Nagbiyahe di ay ko aning mga panahona gikan sa Hinguog paingon sa Cagayan sa Bukidnon ug dinhi ko niagi gihapon sa Claveria kay bugnaw man kini nga dalan paingon na ni sa Sibulig kadtong magfag perme palugsong nasa Hinguog naukayan ko raman sabning video ha gamay na lang sab ang mga nahabilin nga ma-open na video recorded sa una. Sayang man pod kung akong i-delete. Ako ana lang sab gi-recycle kining video ha. Gibutangan og inanimal nga instrumental backtrack. Tapos gibutangan og voice over. Fights na boards. Pwede na ma-post sa page mga brother. Mga panahon nga abusahan lang ang kamaayo sa tao. Magpakalimpyo sa atubangan apan animal gyud di ay tambalos-los pagyud luyo sa pagpakaarong ingnon. Human na puslan, mura na lang og basura nga gilabay sa basurahan. Ako pod nga dili gusto og samok magpalayo na lang total dili man ako ang naay dakong utang kabubuton pod sa inyo. Pero ako dili na gyud ko. Humana man ko ninyo giabusaran maayo, Ginoo na lang ang magpaigo pod sa inyo. Ug moingon na lang sab ko, daghan kaayong salamat sa inyong pagtan-aw sa ako ang video. Salamat kaayo sa Ginoo. Dalaygon kanunay ang ato ang Ginoong Dios Hesukristo.